tuig 2018 sa isa ka komunidad sa Purok 2, Barangay San Miguel, Maramag, Bukidnon. Adunay nakapalibot nga laing-laing mga dungog ug istorya sa nagkanlain-laing mga tao, parte sa mga elemento ug uban pang dili makita. Usa na niini ang istorya ni Abigail, usa ka lumulupyo sa naingong barangay, anak sa mismong nakaagi sa panghitabo nga si Auntie Angelina. Usa ka tsada, dako ug puti nga balay, pero ang sulod sa istorya niini puno og misteryo ug kababalaghan. Kay tungod daghan ng mga patay nga gihaya sa maong puting balay, gikan sa mga kaliwat sa mga nagpuyo niini. Matud pa sa inahan ni Abigail nga si Auntie Angelina, matud pa niya kanang balay nga puti nga nagbarog tapad sa dakong mangga, dugay nang wa gipuy-an tungod sa mga hadlok nga mga kaagi ug panghitabo, ug usana ako sa naka-experience niini. Labas pa sa akong hunahuna tuig 2018. Gisaysay ni Abi ang panghitabo nga nagpatindog sa iyang balahibo. Matud pa niya, kadtong tuiga pagkamatay ni Tatay Igok Diocares, isa sa among silingan, nagkatapok-tapok ang among mga kaparentihan isip pagtambong sa last vigil sa maong silingan nga namatay. Ang akong inahan ni adtong panahon na stroke ug naglubog na lang kini sa iyang higdaanan. Maong anang taknaa sa last vigil, siya na lang usa ang nabilin sa maong balay. Sa dihang natulog na siya, kalit lang kining nakamata tungod sa iyang namatikdan o nadunggan. Nakusog nga hagok sa tao sa iyang uluhan. Apan wala niya kinitagda. Tungod kay lagi siya nagdahom na iya lamang katong igsuon nga niuli nagikan sa nagbigil. Maong iya na lang kining gitulog. Pero apan dili na siya makabalik og tulog kay tungod sa kakusog sa hagok sa maong nagpaalsa siya sa akong igagaw paingon sa gawas, kung diin na iyang mga igsuon nag-istorya og bisag unsa. Sabay pangutana sa akong inahan, "Nang, unsa di mo orasan ni uli? Gininara mo?" Apan ang gitubag sa iyang igsuon nga nagpasigas sa iyahang mata, "Ha? Magkaroon mi ka uli? Maura gyud pag-abot namo." Ug nahadlok pag-ayo ang akong inahan. Sabay pangutana, "Kinsa lugar to nagkagok sa akong uluhan? Dito sa kusina. Nakatong gihimong katre ba?" Maong dali-dali giadto sa igsuon ni mama ang maong katre. Apan wala kinilaing nakita kundi ang natagak nga unlan. Sa una, dili pa mo tuo ang mga igsuon sa akong inahan. Kay lagi, basin agi lang kini sa sigig kabilar tungod sa kasaba sa silingan. Hantod nga ang mga igsuon na ni mama ug uban pang mga kasilinganan ang nakasulay sa laing-laing mga kababalaghan sa naingong puting balay. Istorya pa nila nga tungod kini sa kadaghan ng mga tao ang gihaya sa maong balay. Aduna pay mga kalag ang dili kahimutang. Isa pa, halusa sa mga nangamatay didtong balay kay tungod sa pagpakamatay. Og isa na si Tatay Igok ato.
Maong sukad atong pagkahitabua, wala na gyud kunipoy nga balay ug gihimo na lang kining tambakanan sa mga gamit. Hantod nga napuno na kinig sagbot ug mas nihadlok ang larawan ni ini. Maong karon, isa na lamang kining panghadlok sa mga bata sa naingong purok o barangay. Aron dili kini magsigiglag tagaudto oras sa tingkatulog sa probinsya. Apan, ang mga katigulangan ug akong mga ginikanan, kabalo ug unsay naa sa ginatawag o ginaingon nilang White House.